ta diri karon sa Marilog. Suroy. Ano mang view sa Marilog oh? Super view. Arami guys ah. Siya man gimukis siya si Lolo. Nahunong mi diri sa Marahan. Marahan daw ni. Marahan ni siya. Ay, wala na. Marahan oy. Marahan oh. Para dito mo kita niya. Dili na lagi mag-sleeper kay maglingkod no. Suko na kuron. Manawa guys ang mga muni ang mga tanom. Tanaw na mo. Nahunong mi diri sa tanom. Mawali dali. Malit mig tanom din guys. Mga ano ka? Like superhero, some fairy tale lies. Somebody, superhero, some fairy tale lies. From the start, I've been reading books of the legends and the myths, the kings and the war, the ninjas and the west, outside the said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm looking for somebody like a superhero myth. Some superhero, some fairy tale bliss. I'm just like somebody, some superhero bliss. Something like ano from the first? Ano naman? Ano sunod? All that is something just like this. Ano naman next? Ano to? Dili man. Ini pula lagi yang dari ni Riam. Wala man. Oh, tara ni pula. Lawi-lawi. Oh, kana kana. Ay sa dayno. Ha? Taga nag-construct diri. Uy, busy mo kay mga tao diri. Kuwari pag ako. Diri mo pa dulang ang mga tao. Kay December man. Lawi-lawi. Ay, lawi-lawi. Mario. Kasi kaayo construction. Okay. I've been reading books about the legends and the myths, the curious and its gold, the curious and its myths. Alay, Jollibee! Superman rules, a super for he lives. Oh, like somebody like us and live like this. She said, where'd you wanna go? How much you wanna miss? Now I'm looking for somebody like a superhero lives. Some superhero, some superhero.
something like concern you. Hi! Natadiri karon sa Marilog. Suroy. Ano mang view sa Marilog, oh? Uban. Uban ako mga apo, guys. Tara, guys, oh. Mga sipat. Mama, halima. Hi, hi. Ay. Tara. Ah, dali. Oh, dali. Hi, hi. Hi. Dali na, hi. Hi. Uy, mga sipat, oh. Gusto ka dito, oh. Ano, guys? Oh. Ano, ringi. Ay, kuya, dili diha. Ay, magwiwi daw siya. Dili na lang, pwede na. Tanawa, guys. Muni ang Init pa. Marilog. Bukid sa Marilog, guys. Ano ang view, guys? Oh. Dako kayo ang kalinan pa ba ning Marilog? Ha? Kakain din ko rin. Ayaw, oh. Makalipong lang. Wala, uy. Mga babae, matigulang. Nasa gawas. Kung panaugon na ba, oh. Gawas ra? Di, sa sulod. Dili na, dali na. Hi. Lalo ka nito sa bangko lang. Dili na, uy, dili na dito. Dili ko mahadlo ko dito. Dili na pa, paan? Shh, dili na daw. Puyutan siya ba? Pag inay ha. Abang. Diri lang ta. Adlog ka diri. You want some there? Ay, di ko. Huwag akong kamot. Rakat. Gusto rin. Hi, guys. Hadyo kayo, guys. Makalipong. Balik na kayo. Bye-bye. Hi, nakita na niyo yung view, guys. Madlo ka dito. Adlo ko dito, guys. Anong Oh, kay dito? Burting ko, ana. Dito ka mo, lingkod. Burting ka dito, ma. Niko, kay mahadlo ko dito. Nahagian daw ni Glino, guys. Munang na landslide. Yung sa tag-iya. Gapo Ano kayo nila dito mo. Buhat sila kasilyas doon lang, oh. Hi! Para, kung naimo. Natakot kay may landslide doon. Ah? Bani si, bani si, ano si, View. Regine nihi. Eh, kani mangi, mapuday ning gamot. Man ang ihi na. Na. Kayo isa kadungtol pag naog. Sige, hatay man. Nalista lang yung pag naog. Abarang na ipababa ba? Pero na, may ano. Nay kahoy. Si kay lolo ka. Dili, may man di kay mga maayo mga babae tanan. Nangaon gani siya. Goat yan, hindi yan dog. Goat. Kay lolo, paaban kay lolo. Ah, sinundo na lang. Nagkabulingit ka. Sa may abo. Kainit yun. Initan doon. Bulinit na. Dinit na guys. Magkuha naman ni Pa, Giri. bani na lang siya pa. Maluto na. Pero Jin, lagi mangi, maulaw dito. Maluto na mi. Lagi, tara din. Oh, sige na, Jin.
Ay, pagkagwanta. Oh, Mas makadaot na ma. gani. Dali na, banang ka ni Papa. Dra ka mao. Nag-sunblock ka? Wala. Wala. Ako nag-sunblock. Nagwa ko lang ng buntuda mo. Saan siya mapagkwento? Di ako gusto magbalay sa buntod. Asa? Guys, mo na kita ka ng buntod ya, guys. Oh. Ayaw lagi palayo. Kaya para dili. Nang tumoy. Diha, biya ang akong napalit nga yuta, guys. Kana tanaw, guys. Oh. Nang tumoy. Diha, asa man ko moagi nga. Helicopter daw. Gusto dito. ka zipline. Gusto ka zipline. Zipline. Padulong dito. Oh, pwede. Zipline daw kung ako sakyan. Padong ana mong Agapuha yuta siguro. dara. Magbalay mi dara. Sabi na luta nila. May tumoy. Katik ba yun natin? May tumoy. Uy, ni Mamang der. Kissing bag. Lamang kay balay diha, oh. Tanawa. Balay, oh. Hubos iya. Ako, taas. Ako, palit. Sa anon. Taas ako hang paliton. Sige na, oh. Basta gaya. Ay, magkaihion pa mi. Yan na. Oh.